Hoy gotodo, kalabo, maayong buntag na pudusab kanatong tanan kabisyo my love so sweet, maayong pagpaminaw, maayong paglanog-lanog, maayong pagpahimsog na pudusab gihapon aniya kita magduyog sa pagpaminaw sa pagpahimsog sa atoang kalawasan batok sa mga sakit nga pwedeng mapakdang sa atoang kinabuhi. So importante sa malaga kita manukad karon sa atoang programa o atoang duyugan ang paminaw kanato sa gihapon ha. Kumusta ta ninyo diha o kumusta po dusab ning aban kanato diha karon nga sayo ng mata, sayo nagliyok-liyok, sayo panikay-sikay. O kabati ta ninyo. Og tuod kini ang inyong DJ Mike Hiling. Kumusta ta ninyo diha? Og kini po yang inyong gwapo taro ay lumping ha. Kini si Lulubabaw ha. Plus ta na po tao banyo bantani style ani kabati ta sa tuang programa. Ha, mayong buntag jay no. Ilabi niya, yung guban kanya ito diya karon nga nyaga panyuka sa ila mga bulaton, labaw niya katong mga manginyabuhi og sayo, muskwila og sayo. No? Oh, ibis gani karon summer ting pahulay sa mga estudyante. Oh, pero ting eskwela sa uban gihapon sad kay tungod wa patan na kabawi-bawi atong time nga nagsugod ang pandemic, no? Oh, pero unta mabalik na siya sa dati. Ha? O maayong pag panyukad sa ato ang mga kahimtang karon labaw niya katong uban kanya to diha nga nakulangan silang tulog kay nagpulaw-pulaw naman gud taon eh. Ano na siya ang nahimong normal na kahimtang karon lubaba nga uso na ang pulaw. Kung nagnay social media makalangan jud kayo no. So, dapat pugson ginato matulog og sayo aron na dili kita mahagi. Og bakod og sayo sa morning tuod mayong pagpanukad nini ato ang programa sa gihapon usab labaw na ning ato ang Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga maoy nagapanilipod sa atong programa. Kining tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa mga cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic adunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian todas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Seradobes 093-09736-0009. Hala, sige, huwag mo ka na. Ang ato ang kalabo nga maghatag nato og tumang kalagsik kalig-on sa panglawas. Kumbati ta sa ato ang pagpahimsog og padayon ta. Day, kumusta ning uban ka nato karon nga nagkapi-kapi day karon mga orasa lulubaba? Gani, usa pa ni mong kape diya, usa healthy nga imong kape diya. Bantay bitog di na healthy ha. Kay kung mga pinya malang ka, pili atong healthy. O kinya atong Kalabo Plus Herbal Coffee Original or di ba ka king Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adi ka mga pipilian yung kape nga healthy lagi no. Bisan diabetic, pwede kayo. Kaya papatamis niya yun ay stevia extract eh. Rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagpabawas, sure nga daily, adlaw-adlaw, dili-delay oh. Kalabo Plus Gold Herbal Coffee lapang sinta with Maca oh. Makabusog, makapabus sa energy. Makapa-uptick sa pinutingin pare. Saan ka pa, Ginama sa Jesser Marketing. Available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy, o sa talang butika sa inyong lugar, Doon sa pa inyong ipabot, Inyong naman niya, kape niya, para matay niyo ang kwan niya. Yung kaunuran, kabukugan, spiritog kalag, Rumayong baton, ligo mo dayon diretso, dayon human yung bakod, kabisyo my love, so sweet no, diretso sa banyo, sa bligi dayon tubig bugnaw ang imuhang lawas, kay para makamata jud ka og tinudnay, pero dapat make sure kung ganing diretso mo kaligo, buhaton nyo bason ninyong tiil, bason ninyo yung anam-anam ang inyong batiis, paubos, padulong, pasaka sa taas. Diba? Ayaw nyo bas adayin diretso ang inyong ulo, especially kung ikaw hangtong, idaran, diba? Kay pwede kang watak balo, labaw na kung nakay high blood, kay base na ugaling may mahitabong di maayo, sama na lang sa stroke, kay kasagaran sa mga stroke, diha Arbagid Town, gyud
tawagan na makaplagan sa mga banyo kay tungod giuna nila kaligo ang ilahang ulo, nakalitan ang ilahang mga kaugatan diha sa tuang hubon-hubon nato, no? Oo, nga nay mga dugo. So muna, mga kabisyo, my love, so sweet. Stretching sa para mainat-inat natong mga kaunuran ug kabukugan pud sa tuod ba. Before ta mag-proceed ay lolo baba sa ato ang drama special sa yung kabuntagon kauban si Mang Gustin Kulas o si Lola Dapag. Og aniya sa muna ang pinasahi natong balita labi na diha dapita sa dakbayan sa Sugbo. Okay? 12 anyos gipakita og kinatawo sa lalaki pangangilad basag kay ning tawhanan ni. Matud pa gidakop sa kapulisan sa dakbayan sa Danao ang usa ka lalaki nga gipasangilan ni pakita sa iyang kinatawo ngadto sa 12 anyos nga batang babae sa Domingo sa gabi, Mayo 14, 2023. Waunta nagpakabana ang bata kay naa sa sulod sa ilang gipuy-an nga apartment sa Purok Bilong-Bilong, Barangay Luok, Dakbayan sa Danao. Apan nisulod ang suspek, hinungdan nga gidakop sa mga ginikanan. Gila nga suspek si Marbar Cabradilla nga nagtrabaho sa usa ka water filling station nga temporaryong nagpuyo sa dapit apan lumad nga taga Barangay Sunog, San Francisco, mga isla sa Camotes. Matud pa sa investigasyon sa Danao City Police Station, nasayran nga samtang naasulod sa ilang giabangan nga apartment ang biktima iyang nakitaan si Ulida nga nagpaatpang sa pultahan sa ilang balay. Sa dihang nakita na sa suspect ang biktima nga nagtan-aw kaniya giingong kalit lang kini nga ipakita sa iyang kinatawo ngadto sa bata. Ipasagda lang kini una sa 12 anyos apan giingong nisulod naman noon kini ang suspect sa apartment nga wala na ang shorts, pants nga ni resulta sa tumang kahadlok sa biktima. Tod sa gihimos suspect daling isumbong nga bata sa iyang mga ginikanan nga maoy ni report sa kapulisan sa Danao City. Nadakpan dayon ang suspect dihang positibong giila sa biktima. Gipasakaan siya kaso karon mga kabisyo, my love, so sweet, of unjust vexation in relation to Republic Act 7610 kun Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. At ba kayo ng mga nganang bawsi bitaw kabisyon, my loves, no? Violence against women and kananginganing kaso. Oo. Bugati na siya. Dako kayong kailangan nga kantidad ang imuhang pagitaon labaw na, no? Kundi ka makawan tang kagol jud kag dugay dia. Aniya po diri sa to ang dakbayan, kabisyo, my loves. Okay, dili diri sa may Cotabato province ni siya, no? Hustisya ang gisinggit sa pamilya sa 14 anyos nga babae nga gidunggab patay sa iyang kainom. Alas 2 kadlawon. Kila ang biktima nga si alias Rose nagpuyo sa Barangay Bual, Tulunan. Gibutyag sa Cotabato Police Provincial Director, Colonel Harold Ramos, nga nag-inom dalagita uban ang 30 anyos. Grabe, 14 og 30 anyos nakig-inom. Sa suspects nga lalaki sa Purok 7 Barangay Mabula sa maong lungsod. Sa dihang hubog na ang lalaki mihangyo kini sa dalagita nga moadto sila sa usa ka dapit aron makigabas. Apan midumili ang biktima og nakadesisyon nga muli. Gisundan kini sa suspect og gikompronta ang dalagita dungan sa pagpangdunggab sa makadaghang higayon gamit ang mahait nga kutsilyo. Abtik sab nga mikya si alias Alex sakay siyang motorsiklo paingon sa hilit nga dapit sa Tulunan, no? Gisapupo sa mga sibilyan ang biktima og gidala sa Tulunan District Hospital apan gideklara kini sa doktor nga dead on arrival. Okay, paitagad sa kayo. So mo nang sa nganing kahimtangan, no? Hindi lang gid mag inom-inom. Diba, lolo baba? Ganyan gyud. Ang kapulisan sa Tulunan Municipal Station padayon nga nangita sa suspect aron madakpan og mapasakaag kaso. Samtang ang lokal nga panggabhanan sa Tulunan nagpagawas og kamanduan bahin sa curfew of minors aron malikayan ang mga samang insidente nga mahitabo pag-usap. Padayon ta og manukad kita sa ato ang programa niya karon ang ato ang drama special diri sa programang Hoy Gotodo Kalabo. Plastar na taninyo kauban si Mang Gustin Kulas ug si Lola Dapag. Sa man ang ato ang kaagi karon, pwede mo maghatag sa inyong mga reaksyon, komento
Nga kabisyo hinigugma no. Ini ato ang drama sa iyong kabuntagon sa atong programang Hoy Kotodo Kalabo kauban nyo kini si Mike Kiling. Og kini po si Lolo Baba oh. Ha? Dear Mangkulas ug Lula Daphan. Tawagan na lang ko sa pangalang Nilia. Usa ka estudyante ug nagpuyo sa Digo City. Kini akong suliran Mangkulas kay bahin kini sa akong gugma nga inatay. Inatay kay wa ko kasabot nganong naabot ko sa point nga anong siya man nga sa kadaghang lalaki sa kalibutan nga sa kadaghang batanon nahulog ko sa usa ka tiguang sala man nga mahigugman niya apan dili na ko malikayan. Mo niya kong suliran nga gusto na ko pangayuan og tambag kaninyo. O garon inyong masayran ang tibuok nga istorya. Dinhi nagsugod ang danan. Classmate! Ay, classmate! Asa ka mag-lunch? Mag-lunch? Dini lang, nagbalon man ko. Ikaw di ay, masabay na ta. Sige, sabay na lang sa bay. Sa inyong balay? Sa Mumbai ba? Sa Mumbai. Maulo man ko dito, classmate. Uy, Sige na kay. dini lang ko kay. Birthday man gud gahapon sa akong lolo. Uy niya, Na pa may mga sobra napay sobra? mga lechon manok. Ay, sure, baka di baboy, dili may dyan ko mga- po dilian na. Usa man, tara Sige na, kulita. sige na, uban ko. Kana pa'y libre? Ito kay na pa may daghang mga pagkaon ba? Ay, salamat kayo. Sige na. Ay, Tom What Jones our na. friends are for, di ba? Friend. Oo, Sabi- forevermore. Siyempre, kuan good ta, good friend good ta. Ano mga uban din ako apilo na ko Ako rin mag-imbita? Okay, dako inagkaon labi na si Jeffrey at Isa pa di, Hasildo. uy. Kana si Jeffrey Hasildo di hasbadian Cebu. Kana siya, kana si Jeffrey. Dili gina ko Friends, di ba friend na nimo? Ano? lagi pero di ko gusto. Yan naman, dako Dili- kaon? Di ko anak ko ikim. Ako inagkaon. Ay, mo. Abasin po mo dala po na siya bring house, di ba? Man, lain gina siya. Uy, dili na niya usapon. Diretso na na. Diretso na tulon? Diretso tulon. Muli taga-kaon niya kay magtindog siya no kay para dagan niyang makaon. Oh, ano man na si Jeffrey. Ako na kuyo ko na si Jeffrey. Sige, sige. So ako nila yung mauban nun. Sabi na ng kauban niya sa iyang profile picture, oh. Special siguro na niya. Uy, ikaw ba? Oh, sige na, sige na. Kuan ba ka Oh. na? Karon kuyog ta dito sa balay. Kaya naman Gamay ramang ka mo bisita. Wala, oy, ikaw ra, oy. Sige, maulo, mapugoy. Pero sige, Ikaw, sige na kay. o gani no. Lamig Uban dito, ko, oy. Lamig dito ang sudan. Sayang Napa po. may dessert dito? Naabot, Kasi dessert oy. ninyo. Ha? Kasi dessert. Kuan. Dessert. Oo. Ka na mga kuan. Mga desierto ba? Dessert. Nami, Unsa, unsa. Nami ni ana, oy, nami balanghoy diha.
Oo, nami. Ano yung dessert? Pwede naman na, uy, daw sa ka na, nami, kanang ka. Abi na kung rich kid ka. Nami, kuanda ka ng dahon sa samba. Ay! Mahala Uy, ka, pwede mahala sa ka, puso kit-kit ka akong na, taman di ha. O sige na, di bitaw ko choosy. Sige na. Masa man, tara na. O tara, ato na dito sa bahay. Tara, attack na more. Niuban jud ko siya kong classmate. Ngadto sa ilang bay. Kaya lagi ako nag-imbita niya. Niuban na pud ko kay kinsa monggoy dili mo dili ng nailitsyon. Unya dagan mga dessert. O garon na itong masumpay ang akong istorya. Dinhi. Mga una taron na, tawag ko lang nato si Papa. Pinabda naman tagabi classmate. Uy, Ay kabala ka abi kaya. ako. Abi Ya- ako yato na- pang lunch ni. Yato na ka ni Papa. Uy, Pag dinner naman di ay di atong paniyapon. siyempre kay lunch man to ganina niya karon dinner, Dinner na na po. po. Itawagan naman ako imong mama. Okay naman to imong mama, di ba? Gani no. O sige na ha, kay mupalit sa akong soft drinks, kisugo pa ko ni. Mo ba na ko? Uy, Di lang, gipalit, sugo pa ko ba, gipalit na akong soft drinks kay ako tamukuan sa taka ng petag soft drinks kay. sige, uy. Sige na, kumupalit kong soft Ah, drinks. sige ka, mag-video kay ko din O eh. sige, kay adto pa na ako dito na sila soft drinks, baligya sila ni Lynn Wendell. Ah, sige, dito palit Sa ha. taga Trinto man din sila, oy. Kunya, basta na siya da, oy. Sige, mag-video kay lang ko din ha. Okay naman ka ha. Walay problema. sige. Nasip, daddy diya, istorya lang siya da, ha? Uy, maulog, uy. Sige na, Bahala ka punta din na na. si daddy. Sige na, oy. Huwag din akong classmate. Uy, naulo na yung noong ko kay. Dala pa ni hapon naman din yung kaon nila din ito. Eh, gwapo sa ilang bahay, uy. Matay, hunani pa damong balay. Ay, kahayay sa akong classmate. Ay, may gabi, Col! May gabi, Col! Mahayong gabi. Gimbita ko sa kong kuani. Sa akong classmate sa imong anak nga. Oh, Dili maniud to. Akong anak ka kinamanghuran. Kabalo ka mo ginamong kinamanghuran akong anak. Lagi, kanang buotan mo gud na imong kuan anak, sir. Uy. Mao na lang yun na naghatag. Naghatag og kalipay sa kuwa. Kanang pataday. Bitaw, Col. Kini si Kim nga, akong classmate, Col. Kining, maayo juga na siya nga pagka-amiga, sir. Ay, kining, wa siya libog. Unya, mahingatagon. Mao ba? Oo. Bantog na nahurot akong kwartas bulsa. Siya detig koot. Oo ba, ginakuha? Ginatagan magod ko ana niya usahay, Col. Kay kining, pag wala ko'y baon, siya na muhatag sa kuha. Kabuotan nga bata. Lagi, buotan juga na si Kim. Oo. Swerte kaayo ka niya, Col, ay kay buotan kay imong anak. Nindot nga pagka padako sa imuha. Nimo. Kabalo ka. By the way, sir, asa imong kuan, imong Mali- asawa? Ayaw paghisgot ni anak eh. Puot ang akong dugan ko makatugod ni anak. Ay, sorry. Sorry, Col. What's the problem? Taka lang kang English. What happened? What happening? Col. Sakit kay para sa kuwaday ang ginahan Ngan- ni Kim. Nga naman dahil, Col. Unsay natabo? Nawala na ba siya? Asa siya, Col? Nasa'y lain. Ha? Nga lalaki. O kami Sige, na lang. biyaan na mo ni Kim? Kami na lang ni Bilin. Malipayon ang akong anak nga si Kim. Balag ako nga di na ko malipay. Grabe po ka, Col. Uy, hining, kaya pa man siguro niya mahigugma, Col, kay... Wanay mahigugman ako. Wanay
makakita pa kakul. Wala Abi na. tayo uban din nga tiguang nakaayo. Unya, paslon pa man. Diba? Ayaw kawala sa paglaom. Ikaw, day. Ako? Estudyante pa kakul. Uwaday kay uyab, day. Naamay ka panguyab pero wala pa man na sa kung nauna kul, uy. Usa to ka tinuod nga. Basig mo undang bugas imong pag-eskwela tungod kay kulang mo sa pambayad sa eskwelahan nga gisulti sa kong anak kasi Kim. Kawan. Pati ka nagi istorya day ni Kim. Kining, tinuod na kul nga kining basig sunod nga enrollment. Basig dili na ko makatiwas sa kong pagtuon kay kinilaging kulang mi sa budget. Murag kulang na sa among pagkaon. Gusto ka nga motiwa sa imong pag-eskwela. Nga nagong dili kul. Oni Ako'y gusto ko ay nakul ay. mo pa-eskwela nimo. We, ikaw gyud. Pa-eskwelahon ti ka. Ni, ayun ako, uy. Maulo ko ni Kim, maulo ko sa imuha. Dili na nimo responsibilidad nga pa eskwelahon pa kukul. Ako gani bagura ko nakahuman sa kong kuan. Sa? Sa kong kurso. Ha? Na-eskwela pa kakul? O sa course nimo? Bachelor in Mindanao Times. Namaingon na nga. Ha? Oh, Davao to Surigao. Masa ba na driver? Davao to. Oo. Pero, ay kamala ka pa eskwelahon ti ka. Eh, ganahan ko nimo. Tabian ka nga, bata. Ayun ako, uy. Ayun ako, uy. Maulo ko ay ko. Sige na, pasunod pag iniglaag ni mo dere, magbalik-balik ka dere ha. Laag-laag dere. Dere na lang kaon. Sure? Dere na lang Dili kaon. dyan ko mo. Dili ana. Dere na lang kaon, permi. Ha? Sige kol, sige kol. Ako inon si Kim. Inon ako akong anak ha. Sige kol. Ako'y bahala. Salamat Ako'y bahala. kayo, Kol, ha? Libre ka dere ha. Kaon, pwede kayo. Isang tanong, isang sagot, wala na ngang ikot-ikot. Gusto ko lang liwanagin. Ako ba'y mahal mo rin? Nakita ko sa kilos mo na Ganahan kayo ko siya papa ni Kim. Sa akong classmate. Ay lagi. Hashtag kabuutan. Maulaw na lang gani ko kay Usay. Dunulan ko niyag pangbalon daw na ko. Usay mo imbita siya na ko nga dito man mukaon. Panihapon, paniodto. Maski dili gani mo ingon. O maski dili gani mo ingon si Kim nga dito ko mukaon. Mo chat or mo text na yang amahan nga. Patuon ko silang bay. Ambot, oy. Ngano magkahang ganahan po ko sa iya nga kanang makita o makigstorya kaniya kay kinain laging buotan kaayo. O gang sumpay. Dinhi. isang tanong, isang sagot lang ang akin. Ako ba ang nilalaman ng iyong damdamin? Kapag inamin mong ako'y mahal mo, hanggang langit ang lundag ko. Hi, Kim! Hoy, Beshi! Besh! Kim! Nakapasa na assignment ni mo? Ay, oo, Requirements umay ni na. Sir ba? Umay na, oy. Ay, Kim. Nakapasa na ako mga 582. 582? 582, 258, Rumble, Pagduki. Umay na ako, uy. Ganiya pa. Ay, Kim. Ay, ka? Ay, Kim, dito ko manihapon sa inyo, ha? Ha? Dito ko manihapon sa inyo kay niingon ni mong papa ni chat siya or text nga dito daw ko manihapon kay nagluto na siya kining paborito nato. Ang katong... Gusto na si Papa, oy. Magbutbut pa na si Papa, oy. Ha? Wala man ko kayo balo ni Ana. Wala ka ging na niya? Wala ko yung kuging na niya.
ikaw gichat ka niya. Ako lang ko niya I-chat gichat. ko niya. Tanawad ako, be, kung nag-chat Oh, to si Papa. okay na lang, ha? Ako, tinis Papa. Ako sa nag-scroll, ha? O, dara-dara, o. Oh, Papa ni Kim. Sa ganito, ha? O, O, sige, o. ngon, be, Ingon siya nga. Nilya, dinhi ka manihapon. Unya. Di ba? Ah. Ako nagbut-but, ha? Yung si Papa, yun pala. Yung kini si Papa Kay- ba? Kay gilutuan ta ka sa imong paborito. Dahil, Ano sa man? ikaw na lang atulito, besh, uy. Napo ko Iniwan ang balay, unid. Dili ka mo uban ako. Ano sa mga kaaway? nakabalo na ko si Papa. Mangkon nga na ako ikuan ako requirements ngay buhaton. Di ko mo to sa inyo, besh. Uy, nga Ato kinudi. na ayaw kadlong, besh. Buta na si Papa. Kamera, doa dito. Ikaw lang atulito, ikabalo ka na ako Uy, sa kasunprint. abi pa lang sa iyo, Ipasa na una, ko ang assignment na ko, ang project na ko, urig babagsak ko. Ni okay ra sa imo, ha? Di ka Si Papa, malain. natawagan na lang ko si Papa. I-chat lang ko niya. Di ka malain nga kining kuan. Kung na malayan mo natin, friend man ta. Adbok mo ko. Dito lang gud man ni hapon Ikaw lang, god. maapas lang ko, friend. Basta maapas lang ko, ha? Sige na, Sige. Saan mo na po? Uy, ano mo ba na kung yati naman ni ay? Kuwas na siguro ni i-text niya, dili ko madayon. Pero, nahago ba yato siya gluto sa akong paborito? Sige na lang. Ayo! Oy. Ikaw man dugod di ay na. Alam mo. Ay, mayang gabi ikol. Gabi adlaw pa oy. Wapay gabi eh. Hapon naman. Ay, mayang hapon. Kini, Lingkod. wala ba ya ni uban si Kim sa ako ay kay napada siya asikasuhon sa iyang kuan sa among project na late manggod siya gimo. Unya mo apas lang daw siya guli. Ay, kining bata agad ba? Dili gani unta ko mo dayon og kining kuan anihid diri call pero wa mo kuy kuan ba? Wa ko'y load nga ika-reply basig mulain unya kanya. Nahago ba ya kag pagluto sa akong paborito ingon ka di ba? Wala yugo kay baluan ni bataan ni ba? Pero naulaw ba ako call uy nga Ay, ayaw ka ulaw. tara duha diri basig nay makita sa tuwa unsay una-unaon. Ayaw, okay. Perminti man ka diri. Ayaw, siguro na unaan. Sige call mga on na ta kay para makauli na ko call. Okay, mga ona ta. Sige. Sige ha. Ako na magsukat. Kuhaon ako itong kaldero. Ha? Asing mo tabang lang ko kuwag plato call. Ha? Ayun na. Paglingkod na lang niya. Sige na. Sige na kay mga ona ta. Sige. Ay, kalamigit. Lamiyan na yung muluto ni mo, Kuloy. Grabe, gid. Nabusog Mura na ka. ganahan mo butong balik-balik ani mo kaon din ni Kuloy. Pwede na gani ka diri na kamupuyo. Tama di ako, Kuloy. Ikaw ba? Kining, lamig kayo mong pagluto, Kulay. Kining ganahan ka ayo ko. Murag ako. Ha? Ay, ano mo, Kuloy? Sumuka ni mo, Kuloy. Sige na. Kumanin na mo kaon, Kul. Nakapanghugas sa pugkog plato. Unya, Kanong hapit nanghugas naman man ka gabi dili na eh. kinahanglan. Mauli na siguro ko, Kul. Uy, kabasig pangitan ako sa kong mama. Basig mauli na po to si Kim karon. Dili na lang ako siya paabuton. Mao pa. Pero, Di, nadyog ka pa pugong. dili na. Kul, uy, kay gabi na po lagi kaayo. Kanang, salamat bitaw, Kul, uy. Kining, sa imong ginahatag po nga balon. Maski wala ko ang gapangayo sa imo ha. Tagan gid ko nimo. Maulo na kaayo, Kul, ay. Pero, basig Ayaw, mo sana ayaw, yung ayaw. naon ni Kim, Kul, ba? Ayaw kaulaw. Ha? Dawata kini. Para sa asa na, Kul? Hala, ayun na, Kul, uy. Grabe, sobra na Dawata kini yun. 3,000. Dawata ka na. Para sa asa ni Kul? Allowance nimo. Ayaw lagsaba ni Kim. Allowance? Dako ko na. Allowance. Unya, Anong gihatagan ng kunin mo, ani? sunod si Mana, bayaran na nako ang imong tuition fee. So padayon na ka nga mag-eskwela ka. Cool. So, Anong?
Nganong utan mang kaayo ka sa ko ako. Nganong ingon ani man ka special ang imong trato nako. Siguro anak, noon kami ramang edad sa mo anak. Feel po ni mo nga anak ko nimo, di ba Kol? Sa kiti pangalan ni mo, Nelia. Nelia. Oo. Gunitan akong ang imong mga kamot. Igunita ni mo kong kamot. Para sa asa man, Nicole? Sunod ha. Midyasin eh. Grabe na ki. Kubal kita Grabe ka, Col. Tre, kining, Nelia. grabe mo ko na kung kuan, Col. Uy, kining, kabalo na ka. Ako atay ng trabaho sa bay. Anya, manghagbas ko dito. Manglimpisa ko dito sa mong gulayan. Nelia. Makapadayon kasi mong pag-eskwela. Salamat Hantod kaayo. sa imong paghuman. Unyo, unsa may... Dawata lang ang akong gugma diha kanimo, Nelia. Huh? Ayaw sama sa akong anak. Gugma? Kita rin nakahibaw ni ini. Gunitan ako imong mga kamot. Gusto ko nimo? Gusto ti ka, Nelia. Sure? Nelia, tiguang na ko pero paspas pa ni sa helicopter, Nelia. Nelia. Okay ba ang ako ang Pero, plano? Kaksundi ka, Nelia. Kaksundi ka. iguot. Ay, igakos ko nimo nga. Ana, plok, plok, plok. Pinakagoot. Ana. Naipit ko, Col. Okay, Nelia. sakit kaayo. Nga ba ko'y pag-asa diha ka ni mo, Nelia? Pero, Col, basig masuko si Kim. Nelia. Namasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi at matingkad mong ngiti, umaabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa akin at baka magtunaw ang puso kong Hangtod nga nanguyab siya ko ang papa ni Kim. Sa kadugay-dugay niyan, sige, pangulit siya ko ah. Ako na po siyang gisugot. Katungod, crush po na ako siya. gagalaw ang mundo ko'y Dili man siya mailhan nga tiguang na kayo kay bata pa man kayo forma. Mura gud sa si Ian venerasyon. Pero ang among relasyon kaya murang gitago sa kadaghanan. Labaw na siyang anak na si Kim. Di ko gusto nga kining ay makabalo. Kay basin uroy unsay masulti nila. mahal kita Og din nang di mo alam. Huwag ka sanang magagalit. Tinamaan yata talaga ang aking puso na dati akala ko'y mani. Hindi pa rin makalapit. Pinuunahan ng taba sa aking Uy, Beshi, best friend. Kim. Anya napasa na nimo. Napasa na ako. Oh. Ang kuan ba? Mm. Birthday na ko, ha? Ay,
Nabi, Tama na yun, no? maglitson na ba na pud ba yami? Ay. Maglitson may baboy, maglitson may baka. Pahandaan din, ha? Maglitson bagin may kanding. Naganda kayo mo bisita? Mura mag-isa ka balihan? Kabaw. Magbut ka, dato man may be. Tama, rich kid man na no? Ando mo lechon may kabaw, lechon may kanding, lechon Unya, may baka. Imbitahan na rin mo tanan na itong mga classmate kay daghan mo kay kaganda. Si Nicalene Wendell, di ko na kada ko nagkaon. Ay, dako pa din na siya mo. Maura rin silang Jeffrey. Hasildo, kana di ko na mangimbita Ah. nila. Kato si Juan, si Tony. Si Tony, di man to mahilisan. Sige na to kaon. Sige na to hungit. Bisa pa ko sa kadlaw. Sige lingkod sa lamisa. Di ko na mahilisan. Sige, uy. Pero, sige mo, adto ko, ha? Ato ha. Basta ato din sa kong birthday ha. Sige, bes. Ay, kadali lang, bes. Naday ko pangutana ba? Kining... Okay ra nga, ipangutana ko na ko ni? Ang sabi na ipangutanan ni mo sa kuwa, besh. Kinang... Ang imo dag mama, no? Kay nangita daglain, no? Nagminyo daglain ni mong mama? Ano nangutana ko taon ka, anak, oy? Dili, kanang imong mama kay... Namiga man daw niya. Nangitaglain. Niuban sa laki. Ingon ang paparapod hawa kung nagbuhat-buhat og istorya. Si Papa nagingon? Oo. Nari lalaki. Uy, si Mama, uy. Ha? Si Mama. Oo. Si Mama nasa abroad. Dito na sila nagpuyo sa iyong bana. Walay ba na ako, Mama? Pero minti maganda sila mag-chat ni Papa. Sige, sige sila video call. Gusto ka tawagan ako Mama doon eh? Ay, no. Dili na. Si Papa o si Mama, wala ba sila problema? Parang may lang relasyon. Muli na si Mama karo si Manahuna. Kay birthday na ako. Onya, imbitahon ti ka naman ako Mama anak. Onya, syempre, happy family. Di ba? Kung sa di ka di ay, uy. Happy family. Happy na sa inyo, Ato sa ha? akong birthday, ha? Ay, syempre. Kung sa di ka di ay, anong Try lang na ako, bes, ha? natulala lagi ka. Wala. Ato sa akong birthday, ha? Sige. Tanaw na ako, bes. Napaibig mo ako, nabulag ang puso at isip ko. Binigay ko ang lahat dahil sa'yo. Sa akalang pag-ibig mo'y totoo. Siya nahibalan ako. Nga kamatuoran. Nga gibakakanaday ko sa ni Kim. Dili na ko madawat mangkulasog lulan na pagkay. Napamahal na po sa kuwa. Si Ernesto. Sakit kayo. Gasalig ko sa iya. Abi na ko magkadayon na may maski tiguang pa siya nako. Abi na ko gipaglaban ko niya sa tanan. Apan waday pag-asa kay wa man day sila gabulag sa iyang asawa. Wa na lang po ko nisulti kay Kim nga nahinay-tabo sa mua. Kayong pag-ibig ko'y alipin mo. Palihog tambagi ko ninyo. Kung ako pa ba nang ipadayo ng among relasyon? Ay kung ako pangutanon ninyo, love kaya na ko ang papa ni Kim. Sobra-sobra. Dili lang kay daghan kay siyag natabang nako. Tungod kay nahigugma ko niya. Pag-ayo. Kay handod ba yan karon? Siya gyapon gahatag sa kuwag baon. O siya gyapon ang kapeskwela nako. Dinhi na lang taman. Nelia.
Inyong nadungog ang kaagi ni Lilia, mga kabisyo hinigugma, no? So, unsa man ang inyong mahatag nga reaksyon, komento, kabahin sa iyahang sitwasyon nga nakauyab ang niyayahang ang papa sa iyahang best friend, Lolo Baba. Oy, di kanya maayo niyang imuha, Jay. Makaguba ang makaog pa ni Malay, Jay. Pagpuyuan niya imong kaimtang, Jay. Ayaw kasilaw sa lawan sa kingilahat ganyan. Tapos ang tigulang taon, nang nyuwat na siya kay layo ang iyang asawa. Masabtan ni mo, nahigwaos na siya, no? Nanginanglan sa lawas niyong panginanglan. Ayaw kayo pa dala kay ginagamit ka lang yan. Ha? Umiwas ka niya. Masisira ang buhay mo. Mura na matambag na mo sa imo. Gani, ala sige. Kay kung patuyang na nimo, nako, dakong gubot, dakong problema, dakong kadaot sa imong pagkatawag sa inyong paghinigalaay sa imong best friend, no? O labaw na. Dili lalim ang kahimtang sa asawa anak niya nga tuwa sa abroad. Kanya may balad niya yung bana nga ingana. Mahimo nga di na lang pud ka musumbong o di na lang nimo ipahibalo, iluom na lang na o undangan na nimo ang inyong relasyon kay lisod na kayo, maguba ang ilahang panimala, ikaw pa hinungdan, madaot panuntuod ka, diba? So para walay gubot o ayaw kayo kasilaw, ayaw kayo pangigi sa allowance sa ginhatag sa imuhag pagpaskwela, o kay bata pa ka, daghan pa ka pwede mahimo. Ganyi, ayaw kayo padalaan ng mga inganya kay kanyang mga inganya klase mga tao. Lawa sa gyapa sa nila kalinigahi ragit. Sumunya lang ha. Ay nang patunto sa mga inganya kay buang-buang ng mga inganyang klaseng tao manggutod eh. Gusto lang gyud pahiyahay ba. Padayon ta, alas 5:53 na gyud sa kabuntagon, mga kabisyo, my love, so sweet. Hala sige, ginyo na dungog ang kagi ni Laila. Kung gusto mo mag-share, hala sige, message lang po doon sa mo, dali sa tuang Facebook page, DJ Mike Ling. And ay po doon sa katong mga manukad na sa ilaha mga buluhaton, ug sa pa mga trabaho, sa pag-eskwela. Make sure magtumarta og Galaxy Vitamins para protektado gimsug nga panglawas. Gana pa jud ka mukaon, nindot nga pagkatulog, inom sa Jesser Angelic Sea with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic Sea with sodium ascorbate na siya. Mga kabisyo, my love, so sweet. Ug para siya kung gusto ka og gimsyo nga panglawas, ang lagsik ngay kay sa mga balatian, Kalabo Plus Herbal Capsule, kay dako kay tabang siya sa mga sakit. Inyo magtubar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Mas epektibo po kayo ni mo ning siyang iparis pag inyom 3 times a day, ha? Iparis lamang ang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Plus with mangosteen. O wala kaya ngay kabalak ka, kay purong herbal kini, ha? Dili makadaot, probado pag sa FDA o halal certified. Naibawan niyang Kalabo leaves o oregano leaves, makatabang kini sa pag-reduce sa risk of vascular sclerosis o heart attacks o sa strokes, matabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body, beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost in immune system o aids in speeding up metabolism. Makatabang usab sa pagputikta, batok sa bakterya o nga maapektar sa imong skin o sa imong gut, sa imong intestine man na siya. Sige, sumukan niya siya mga kabisyo hinigugma nyo. Manging buntag po sabi, labi na sa mga stasyon nga nakatayab sa tuwa sa mga lugar nga nabuot sa pagsibya. Labaw na diya sa Kiss 102.3 FM Bohol. Madyong buntag kaninyong tanan. Dagang salamat sa inyo. Big Radio, Bayugan City. Good morning sa gihapon tuod. Kumusta ta ninyo diha? Kung bati ta og lihok-lihok na ta, galaw-galaw na ta ani. Kapi loud. Mahot ta og di na to kalimtan na. Ubanan sa pagtumar sa ato ang Kalabo Plus Herbal Food Supplement aron na legsik himsog ang panglawas na likay ta sa mga balatian ng uban pa. So diri na lang katako to, buwan na tayong oras. Dagan salamat sa inyong pagduyog na lang sa pagpaminaw kanato, especially sa ato ang drama special diri sa Hoy Gotodo, Kalabo sa iyong kabuntagon. Kini ang inyong DJ Mike Ling. O kini po diyang inyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lolo Baba Yes, sir, Marketing. Yes, sir, Marketing. Yes, sir, Marketing.